Kapinsa na po ka mga Olympic size nga swimming pool o 164,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubuo nga uwan sa Metro Cebu kagahapon sulod lang sa usa ka oras ug tunga matud sa Pag-asa. Ani ang detalye. Alas 11 kagahapon sa buntag, nagsugod pagbunok ang uwan sa Metro Cebu. Base sa radar sa Pag-asa Visayas Regional Services Division, ang labing daghang uwan nabubo sa mga bukirang barangay sa Cebu City pagka alas 11:40 sa buntag. Ug sulod lang sa usa ka oras ug tunga nga walay hunong nga pag-uwan niabot sa 32.4 mm o 164,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan. Sama kini sa kapin na po ka mga Olympic size nga swimming pool. Nisangpot kini sa mga pagbaha sa nagkadayang dapit sa Cebu City ug Mandawi City. Matud sa Pag-asa, mugna sa localized thunderstorms ang nasinating pagbunok sa uwan kagahapon. Ug posible kining masinati ugma o sa Biyernes human gipakusog sa low pressure area ang hanging habagat. Alas 7 kaganihang buntag nakasulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Katapusan kining nasigpatan mga 1,015 kilometers east sa southeastern Luzon ug taas ang tsansa niini nga mamahimong bagyo sa mosunod nga 24 oras. Nakaapekto karon ang trough sa LPA sa Eastern Visayas ug Southern Luzon. Ug samtang magkaduol kini sa kayutaan sa Pilipinas, pagkusgo niini ang hanging habagat nga musangpot sa mga pag-uwan sa western portion sa nasod lakip na sa Central Visayas. Medyo cloudy atong condition na naputi mga light to moderate rains with occasional heavy rains for us here in Central Visayas. Nakita nato na natin mga pag-uwan is starting Thursday until magdugay ni siya until sa weekend. Hinuon matud sa Pag-asa, hinay ra ang dalang hangin niini. Sa atong nakita, dili lang man pud mo kusog or wala tay nakita na kusog ang atong hangin, unlike sa atong na-experience kani ato ni Inday na nadyo tay mga paghangin. So sa karon, safe pa atong mga kadagatan ug atong hangin, ang ato lang bantayon is kaning mga pag-uwan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.